Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako ug dako oyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, bubuhi Ginoo sa imong grasya, ang among mga kasing-kasing, aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang sa tawhanon sa tawhanon og magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Balik o katawhan sa Israel, sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasayloa ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangaliyuko, ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo, ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni atong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon, ug higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa liryo, mogamot siya pag-ayo, daw usa kadakong kahoy.
Mulipang ang iyang mga salingsing, ug mahisama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Lebanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras. Ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga dunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Usa ka panultihon nga wala ako maanad pagpamati. Giluwas ko ang iyang abaga sa karga. Ang iyang mga kamot gilingkawas sa bukag. Sa kalisdanan misangpit ikaw, o giluwas ko ikaw. Bisan wala ako makita, gitubag ko ikaw diha sa dalugdog. Gisulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Meriba. Pamati o lungsod ko, o pahimangnuan ko ikaw, o Israel. Dili ba ikaw magpatalinghog kanako? Dili kamo magkupot og laing Dios diha kaninyo. Ni magsimba kamo og Dios nga langyaw. Ako, ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Pakanon ko sila sa labing maayong trigo, ug busgon ko sila sa dugos gikan sa bato. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Pag hinulsol kamo, nag-ingon ang Ginoo, kay ang gingharian sa langit haduol na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila.
Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sa imong sama sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod mingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo, tinuod ang imong gisulti, nga ang Ginoo lamang mao'y Dios, ug nga wala na'y laing Dios gawas kaniya. Busang tao kinahanglan magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, ug sa tibuok niyang salabutan, ug sa tibuok niyang kusog, ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran o paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya mingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag sa tanan. Gingon nga sa tigulang na kaayo si St. John the Apostle. Sa tigulang na siya kaayo, luya na kaayo, kinahanglan na siya nga dayungan paingon sa simbahan. Niya, muhangyo gito siya nga musulti o kadyot. Niya, ang iya ragyod nga balik-balikon sa pagsulti. Mora gyud ang pag-ingon, mga anak, paghigugmaay kamo. Kada adlaw mora to ang iyahang isulti niya. Mohangyo gid siya nga musulti. Mga anak, paghigugmaay kamo. Yang mga tao, ang manilimbahay, bored na ba? Nalato na sa iyahang gisulti adlaw-adlaw. So dihay usang nangutana. Magtutudlo, master. Nga naman gyud nga maura man gyud na imong isulti. Nga naman gyud nga maura na imong balik-balikon sa pagsulti. Nya kalma ra kaayo siya nga mitubag. Ingon siya, tungod kay mao man na ang sugo sa Ginoo. Ug kung tumanon lang gyud na sa tao, kung sundon ra gyud na sa tao, ang sugo sa paghigugmaay sa usag-usa, igo na na. Wala na kinahanglan ang taas nga sulti pa. Kung sundon lang gyud na sa tao, kung tumanon lang gyud na, buhaton lang gyud na sa tao, igo na na. Kani si San Juan,
apostol, nagsunod ra gyud ni sa gisugo o panig-ingnan sa atong Ginoong Kristo. Wa gyud kapuyi si Kristo sa ang atong Ginoong Kristo, wa gyud kapuyi og balik-balik sa sugo paghigugma ay kamo. Kinahanglan pod nga kita dili kapuyan sa pagpaminaw. Kay mo man gyud na ang kinahanglan sa kalibutan karon, ang paghigugma ay mo na ang kinahanglan sa kalibutan karon nga maghigugma ay ta sa usag-usa. Ngano man nga makasinati man tagdaghang dautan nga mga panghitabo, daghan nga mga dautan nga mahimo sa tao sa iyang isig ka tawo. Tungod kay walay paghigugma. Sakto gyud si San Juan sa iyang pag-ingon nga kung tumanon lang gyud nato kining sugo sa paghigugma, igo na. Kay kung ang mga tao maghigugma ay wala na gyoy gubat, wala na krimen nga manghitabo, wala na pagpanlupig, walay pagpangawat, walay pagpatay, walay kalawayan nga himuon, walay pangilad, walay pagpanglibak. Grabe, murag langit ang kalibutan kung ang matag-usa maghigugma ay. Murag langit puy-an ang kalibutan kung maghigugma ay tinuoray ang usag-usa. Nga sakto gyud si San Juan nga kung sundon lang gyud sa tao ang sugo sa Ginoo, igo na. Wala na kinahanglan ang taas nga wali. Muni ang ideal. Muni ang ideal nga gusto nato nga makabot. O makabot lamang ang kalinaw, ang kalipay, ang parang langit dito sa lupa. Kung maghigugma ay lang gyud ta sa usag-usa. Asa man ta magsugod, unsaon man nato sa pagsugod, kay kinahanglan ang trabahoan gyud na. Kinahanglan nga sulayan sa pagsunod ang sugo. Asa man ta magsugod? Of course, sa atong kaugalingon, kita mismo nagbansay sa sugo sa paghigugma. Wala tay katungod sa pagreklamo, bagulbol, nganong kining mga kalawayan, mga kadautan, nagpanghitabo. Wala tay katungod sa pagbagulbol kung kita mismo wala magbansay sa sugo sa paghigugma. Tungod kay ang mga dautan nga nagpanghitabo, tungod kay ang tao walay paghigugma. So magsugod diha sa ato ang kaugalingon. Kita mismo magsugod sa pagsunod sa sugo sa paghigugma. Sulayan. Ya magsugod ta diha sa ato ang balay. Naabatay gugma sa mga sakop sa ato ang pamilya. Muna na. Diha sa ato ang gitrabahoan, magsugod ta sa pagpakita o paghigugma. No? Kung matag-usa, magbuhat ani, magsugod sa iyang kaugalingon, magsugod sa iyang balay, panimalay, magsugod sa diha sa iyang gitrabahoan, nan sa hinay-hinay
makabot nato ang ideal nga katilingban nga pareho sa unang Kristohanon nga katilingban nga saysay ka nato sa buhat sa mga apostolis. Hinaot paunta. Amen. Mga igsoon, magampo kita sa atong langit nung amahan nga ang iyang gugma alang kanato magdasig unta kanatong tanan ug ang maong gugma atong mapaambit sa uban ug busa moingon kita, Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, aron nagakon siya sa Ginoo o panalipdan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga nagupot o katungdanan nga publiko, nga magalagad sila diha sa gugma o kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19, nga makapaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makapaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalitan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamawot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanilang tanan nga naguna kanato diha sa pagtuo nga matagamtam nila ang bangkiting walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dungga Ginoo ang mga pag-ampo sa imong katawhan kay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawat na mo pinangamagalat ka ni mga panabot sa iyo daw ginamas sa mga ay mo pinangakalanan sa katatulan kanina. Dahil ikaw yung Diyos talang kalibutan, kaibigan sa inyong tawag. Padawat na mo pinangamagalat ka ni mga binong abot sa iyo daw ginamas abot sa mga tao. May mo kiningailim noon ng Espiritu Santo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton. Ginoo kaluy pagsudong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan,
Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini mao'y makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong espiritu, aron pag-santos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nahabahan, si Kristo, si Kristo, siya. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita, bubui sa imong gahom, Ginoo, ang imong kalag ug lawas aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salus o nor virtus coqui sit benedictio occidente algo tropico alsi laudatio. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon og mapuangurong Amahan, midangog kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan na mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug hunahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad ug panalipdi sila patok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag o pagkamaluluyon sa usag-usa,
magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon, ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod, o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya, hinunua, luwasa kami sa mga katalagman, o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton, Yampo mo kami. San Jose, Yampo mo kami. San Rafael Arcangel, Yampo mo kami. San Roque, Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Yampo mo kami. San Pedro Calungsod, Yampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, Yampo mo kami. Pagampong nga kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangay kami sa panggubatan. Panalibdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon nung siya sa Diyos, kami mapaubsanong nag-ampo, o ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinagi sa gahom sa Diyos, magtambog sa impyerno kang Satanas uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Diyos, Daigo ng Diyos, daigo ng iyang santos nga ngalan. Daigo niyang santos nga Daigon sa Yesu Kristo, matuod nga Diyos, ug matuod nga tao. Daigo si Jesu Kristo, matod nga Diyos, umatawag nga Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing. Daigo niyang mahaluyamot nga kasing. Daigo ng iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigo niyang bililuyamot nga dugo. Daigon sa Jesus, diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigo si Jesus, diya sa santos yamot nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng mahal na inahan sa Diyos nga si Maria. Daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo niyang santos ug walay buli nga pagkagipan. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo niyang mahimayaw nga pagpasaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Daigo ng ngalan ni Maria Virgen ug Inahan. Daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo niyang puti yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng iyang Dios, ang daigo ng Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos. Daigo ng Diyos diya sa iyang mga anghel ug mga santos.